Wow, kalami ani akong tawgon si Lulu. No! Lulu! Anhi dire! Anhi dire! Kana ay pagkaon. Basta adto lang lo. Alami, uy. Alami, busog dumi ani Lulu ba? Pagkaon. Uy, Para yung agay ka na lang. Oo. Ay, lumi kayo na. Kami kani ayo. Naglungag man ka ni. Wa man tay bugas. Makabusog pa nun na. Oh, one na tayo bugas. Oo. Sige. Pero lami kaayo. Oh, kami ni, oy. Diin man ka na ni nagkalot lang. Dito luwa. Naning kamot kong pangalan karon. Nakat pakaon. Wala lagi ko na miing na. Sige lang. Lami kayo ni, oy. Hmm. Lami, na, magani po ay bulad. Kani. Mo ni, kuam, ampay ani. Kamu saliti. Mau ginamong kinaon. Kanang, kuam ba, pang merinda. Lami kayo ni. Labinag na ikinilaw ani. Dugay na tulo. Tao na good, bata-bata pa ko. May kay naka kuang ka ani nga imirinda karon. Manay bata. Maghuna-huna gyud og unsay mahimo nga ikamirinda. Karon na pagkaon. Ubang bata. Sige na magdula. Lami. Mo dyan ang favorite lo. Ganahan pa ko ani kontra saging. To. Anad mong ko ani kay gagmay pa mi. Dako man mi karlangan dito sa Urmok. Kara gyud og to. Maya inyong isudan. Maglungag si mama nako, ug kanon maglungag pud ani. Pero di man mga on ug kanon kayo. Kani magyamong kaunon basta og to. Maya inyong banatan. Mao nang mag kuha na punta kay wa na dai puntay bugas. Oo. Nam dai akong kumpare naghagbas. Karibot yuk. Pero, pare! Yung ay si panawag dira kay kapoy luto dako biyan jud kaon. Ano mo? Ano makapainit mo? Kapoy ka. Sila daw magkalot. Ay si panawag dira ba kay mahal ba kan bugas. Na, dito ikaw na ng bugas. Lain man po og dili ta mga agdalang. No? Pero Kung naa sila pagkaon, dili ka magkuha na po din sila pagkaon, no? kita wa man Dapat sila, kita yung mga yun nila kay naman sila pagkaon. kita wala karlang taga ano. Sige, mga na lang gyud tani. Pare! Ay, siya na mo ginano. Kaon na din ang nakto. Di gyud ay ni siguro malatag ng akong bibi. Kao na rin pare! Yung ginawa. Mahal ba kang bugas? Sige pangagda. Di na lang gyud ito ani mga agda bisag mahal ang bugas. Oo. Tarong butira lo kay maning nga buhita. Mga ano lang tani, may agda-agda. Pare! Kung kaan dira. Ano eh? Bye-bye pare!